usa ka asawa ang gipalayas sa iyang bana human sa concert ni Elias nga matud pa mikapyut kini sa liog ni Elias og mikis kini kang Elias og miitsa matud pa sa atong pagkatawgon nga taklob sa iyang bao. Ania ang report. So mo ni mga higala no og mga igsuon, so naata dinhi karon sa mong lugar kay matud pa nga mao ni ang kauban atong babae nga mikapyut sa liog ni Elias unya duha ni sila kabuok. Tanan sila nga gibiyaan sa bana pag uli silang panimalay kay kining isa ka babae base sa tawag kaganiha iya daw gihubo ang iyang ukabhan sa pagkatawgon na natog bao no ug iyang giitsa kang Elias sumuotong gibayuyaw ni Elias di ay ang iyang wanani ukabhan sa bao, pero ato ning kumpirma diri sa atong kasamahan sa buhat no diri sa Labaon TV. So sir, maayong kuan nimo da sir, maayong adlaw nimo sir. Maayong adlaw no. So unsa man nga mga impormasyon ang imong nadawat sir kalabot ni ining maong babae nga gipalayas sa iyahang kuan kanang bana? Siguro sa istorya sa mga silingan sir no nga Labaon TV nga nga silingan kini sila atong niaging kuan niaging higayon nga natay na videohan og gitaho sa ato nga kauban kini sila dito sa pag-concert dito kang Elias katong isa ni Colombe itong misabak kining isa pod lahi gid mga Kalabaon TV kay ang ginabuhat aning isa gihubo niya ang iyang ukabhan sa iyang bao kini sus ukabhan sa iyang bao mo ni nga hitabuan na gigisik sa iyang sa iyang daddy niya. So muni mga higala no ang kauban atong babae no nga mikapyot sa kuan liog ni Elias unya giabog gihapon karon kay matud pa nga kini ukabhan nga gihawiran ni sir mao ni ang iyang giitsa iyang gihubo ang iyang pagkatawgon nato ukabhan sa bao. Iyang giitsa kang Elias. Elias. So mo na hinungdan sir wala na bay lain imo na sayran nga mo hinungdan gi sir. Bahin ana sir sa pag kuman og concert pag auli niya gitagbo na sa siyang daddy siyang bana niya daddy ang ilang tinagunay mo ni mga gamit ilang gikuan gihatag siya kay unsa man mo iyang kaning unsa man mga kuan kaning unsa man ang mga kuan mga gamit mo ni bahin niya ni sir ilang gitunga ang ilang kaptangan unsa man namin motor sir dili apil ang motor apil na sir apil ang motor gibahinan ni ang usa ka asawa duhamay lang motor na may Aerox o kinadayon ang Team X so sato pa moy ang problema ani unsaon niya ang motor kay di man ni kabalo drive. Sus. Mo ka problema niya. Mo ni mga higala. Layo pa kay ila ni sir. Mo lagi ni lagi. Layo pa ila ni. Layo pa dai ni ila ni. Ang ila gid ani bukid sa Ginting. So daw be sir kaning kuan kaning mga naa din hitanan kaning naa dire motor mga gamit og termos kaldero, mga galon, ug uban pa mga plato. Mao lugar na ang bahin sa iyahang bana pag palayas ani. Gitunga nila. Muni iya sa mga kaldero gipadala uban kay gasol man pud sa iyang bana gasol. So unsa may kuan sir kaning angay na tumuhaton ani kay ni amang kita karon aron matabangan na siya so ato ning turn over siguro kang kapitan aron nga basig makaya pa mahusay ka ni o sa mga kagawad unsa bay pwede nga mabuhat ani sa barangay sir? Sa akong pamati mismo yung mana ninyo mga dili na kuno. Di na daw. Lain mo kay paminaw niya usa ka babae nga minyo niya iyang giitsa ang iyang takuban sa iyang bao iyang giitsa kang Elias. Nasubahan ako kaya ang pagkapans. Muna grabe ang hilak ko na dagungoy ba ang hilak. Iluom mo niya sakit. Kaya nasipyat siya ba? Pero nga sa pasaylo. Tawa na dawata ang pasaylo. Okay. So lain pa ato sir, unsa may matambag nimo sir, unsa may angay nga buhaton gid sa mga babae isip usa ka minyo? Ako ang katambag sa usa ka babae no, labi na og ikaw don o minyo na ka nga bisan unsa unsa nang tawo nga si kata ato pong ibutang og ligaysa ang atong pagkatao nga bilang babae. Kay ang babae magod isar na magpakasala. Mura grabe na sila ka hugaw na sa pagtanaw sa uban. Sama ato nga gihubo ang iyang takuban siyang kuan ubos ka bahin gigiitsa dito kang Elias o gisulob pud ni Elias. Sumuto nga ang iyang bana murag naulaw siguro sir? Naulaw sa mga kasilikanan. Kaya ang iya pong ginikanan nag-text nga nag-chat sa iya
nailhan nga iyang asawa nasa video. Nga unsa man to imong asawa nga Ni viral man. di viral og giitsa man ang iyang kuan ubos nga bahin nga takuban niya sa iyang baok. Iyang hapin sa iyang baok nga gabukdo. Mo Sus. to nga giitsa ito nalain niya mga ginikanan. Sige. So unsay kuan nimo sir kanang tambag nimo sa mga asawa karon sir? Panawagan nimo sa talang mga asawa nga makakitaan ni kay daghan magid mga asawa sir nga kanang parang gakiligong di sila makakitang Ilyas. So unsay tambag nimo sir sa mga babae gakiligong Ilyas sir? Pwede ba nimo maistorya? Akong tambag no sa mga bae diha nga hilig mo tan-aw sa concert ni Ilyas no nga magmatgon mo sa inyong kaugalingon nga dili mo mahisama karon na sa daan nga panghitabo. Tungod kay kinsa man po dili malain pud ana nga kung ikaw usa ka bana og atong ibaylo ang sitwasyon kung dunay sikat nga babae nang nya mo kalambayot dito ang bana og mugos-gakos malain pud ikaw nga asawa busa para nga makalikay pagtan-aw na lang og pagpakpak og pag-smile ayon na lang paadto sa stage kay mo kay ka dito og mo sabak ka dito kang Ilyas nga gana sa sabak ka diri o ayon na lang para makalikay na lang sa kagubot. Okay, so aning bahina sir sa imong tan-aw aduna ba kay kalapasan si Ilyas or dili nato mabasol sa niining maong sitwasyon bahin sa mga babae nga mi idol kaniya? Sa akong tanaw wala nakalapas si Ilyas og di pud siya mabasol sa tanan kay tungod kay trabaho niya na sala na lang sa mga babae nga musaka diha daw magpasubra pud sila paigot-igot pod. Pero si Ilyas wala sala. Kay iya man ang trabaho concert man na. Sige. So unsay last nimo sir maistorya na apa bay last nimo nga maistorya or panawagan or wala na? Kato lang sir. Sige Ako sir. balak kasama ninyo siya Idol 38 TV, Tatak, Labaon TV. Okay, daghang salamat sir og maayong adlaw kanatong tanan.